sa pagsubang sa adlaw, ipasabuag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na, nataw kining maong tulumanon, kini ang Lamdag sa Buntag. Mayong adlaw mga binati nga mga kaigsuonan nga nagsubay nining atong programa Lamdag sa Buntag. Uban na sab ninyo kining inong ubos nga igsuon, Brad Mike Romachuelos padayag sa mga pulong sa Ginoo, mga buhing pulong nga maghatag kanato nining adlaw og bag-ong kusog, bag-ong paglaom, bag-ong kalipay gikan sa iyang buhing mga pulong. So ubanay ko ninyo sa pipila ka mga minuto nga pagpamalandong sa mga pulong sa Ginoo niining adlaw. Agi pagsugod, kita mag-aampo. Sa alang samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat nining bagong adlaw, bagong kinabuhi, bagong grasya. Ablihi ang mga kasing-kasing nining adlaw karon, aron among madungog ang imong tingog. Tabangi kami nga masabtan ang imong mensahe ug amo kining ma-apply sa among adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ubani kami kanunay among Ginoong Hesus ug himua nga imong kahayag magalamdag sa among adlaw karon. Kining tanan among ipangayo, ipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong pagasawan nga ebanghelyo nining adlaw mga igsuon, mabasa nato gikan sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 18, versikulo 35 ngadto sa 43. Ang uluhan niini mao ang pag-ayo sa buta nga makililimos. Mo kini ato mabasa. Sa diyang si Jesus duol na sa Jerico, dunay usa ka buta nga naglingkod kilid sa dalan. Nadungog niya ang kagubot sa mga tao ug nangutana siya unsay nahitabo. Mitubag sila, si Jesus nga gikan sa Nazaret, padulong ani. Dayon misinggit ang buta. Jesus, anak ni David, kaluy iintawon ako. Gisaway siya sa pipila nga didto sa pundok aron siya pahilumon. Pero mas misinggit pa siya. Anak ni David, kaluy iintawon ako. Mitindog si Jesus og gipaduol ang tao og nangutana siya, unsa may gusto nimong buhaton ko kanimo? Mitubag ang buta, Ginoo, gusto unta ako nga makakita. Ug si Jesus miingon, makakita ka tungod sa imong pagtuo, ikaw naayo. Ug diha dayon nakakita siya ug misunod siya kang Jesus samtang nagdaig sa Dios. Mga igsuon, mao kadto ang ebanghelyo sa ato nga kaluwasan. Nining muntaga, doon natay tulo ka mga reflection points nga atong pagpamalandungan, tulo nga to sa upat ka mga points of reflection. Ang atong ebanghelyo nining adlaw, klaro nga naghulagway sa pagtuo nga kinahanglan dili mauwaw. Pagtuo nga dili mauwaw. Ug nga kinahanglan nga ang paglaom dili pa matayog. Una nga punto, ang pagampo sa buta nga makililimos, usa ka pagampo sa usa ka desperado nga tawo. Katong pangingon niya nga, Jesus, anak ni David, kaluy iintawon ko. Ang buta nga lalaki, wala siya nagpakaaron ingnon. O gani siya magduha-duha. Misinggit siya, gikan sa iyang kasing-kasing. Mga igsuon, usahay baya sa atong ginabuhi.
dili ta sama aning maong buta. Kay kung doon natay mga panginahanglan sa Ginoo, doon natay pag ulaw-ulaw. Muratag magpanuko og duol. Nga mura ba og maikog ta nga modisturbo sa Ginoo. Pero malipay baya ang Ginoo kung tininuod ang atong pag-ampo. Di siya mahasol kung kita mo duol gayud o musangpit kaniya sama sa gihimo ni ining maong buta. Why duha-duha nagpakiluoy, nagpakitabang sa Dios diha mismo sa iyang panginahanglanon. Kinasing-kasing, walay kaulaw, walay pagpanuko. Ang iyang pagtuo, wala matayog. So may leksyon nga ito makatunan. Nga di ay, ang pag-ampo, mas mahimong ligon kaayo kung kini nagagikan diha sa pagka matinud-anon. So in English, prayer is most powerful when it comes from honesty, when it comes from the heart. Ikaduha, nga sa diha nag-ampo ang maong buta, gipahilom siya. Pero wa siya ni hilom. Nisinggit mahinoon siya kusog. Usahay, kinahanglan nga makatunan na to nga when there is a need for us to cry out to the Lord, we should not let life silence our faith. Daghan kayo usahay ang mga tao sama sa nitabo sa buta nga mingon dayon nga way post mo nang imong ampo-ampo, no? Uy, praktikal na baya ron ay lagdol duol dito simbahan, lihok po diha. Nga usahay ba mo ra ba og gitudloan tas uban nga ang atong kaugalingong paningkamot mao ray makaluwas nato. Nga we don't need to go to God. Nga when we do things because of our faith, pahilumon ta sa mga tao nga naglibot sa ato ang kinabuhi. Questionon pa sa uban ng atong pagtuo. Pero ang atong leksyon nga makatunan niining maong buta, mi balibad siya nga pahilumon sa mga tao. The blind beggar refused to be silenced. Padayon siya sa iyahang pagpangaliupo sa makusog nga tingog. So walay ko kaulaw. Kaduha nga punto nga angay makatunan nato nining ihemplo sa maong buta. Never let discouragement silence your hope. Ayaw himo ang hinagiban ang pagkadiskurahi aron mo mahilom ang imong paglaom ngadto sa Dios. Bisag kinsa pamilya nimo naglibot, katilingban man kauban sa trabaho, nga mo pahilom kanimo ug mupaong sa imong paglaom, ayaw sila tuguti. Pabilin nga malaumon diha sa gugma, grasya ug kaluoy sa Dios. Ikatulo, sa dihang nadungog ang maong buta, giduol sa Ginoo, ningon ng Ginoo, unsa may gusto nimong buhaton ko kanimo? So imagine na mga igsuon, ang Ginoo na mismo mo nangutana sa maong buta. Nga, but bang ipasabot nga, God wants us to be specific. What exactly do we want from Him? Kay balo man ang Ginoo nga, butago to nga niduol niya, kay bao siya. Pero, nangutana ang gihapon siya. Ngano? Because God wants us to express our heart's desire. Gusto siya nga ato yung ipadayag ang mga tinguha sa ato nga kasing-kasing. God delights us in us when we express to Him the desires of our hearts. Mura ba og ginikanan nga kun moduol ang anak, ang ginikanan na igamay nga anak moduol, mingon na ginikanan sa may mong kinahanglan. Mapahiyumon ginang ginikanan nga mapinanggaon, nga mangutana sa iyang anak nga gamay. Unsa gikinahanglan. Iyan naman ang mga mata sa Ginoo. Naglantaw na to isip mga gagmayng bata.
nga nagasalig lamang sa iyahang kaayo ug probisyon. Munang kung kita mga igsuon mangayo gani tag usa ka butang sa Ginoo, natay iyampo sa Ginoo, atong klaruhon. No, mingon ta, Lord, tabangi ko sa akong pamilya. Lord, tabangi ko sa akong mga anak, tabangi ko sa akong kapikas nga unta sila mutubo diha sa pagka maalagaron, mutubo diha sa pagka mahigugmaon, mutubo diha sa pagsunod usab sa imong kabubuton, mutubo diha sa pagka mampuon. Lord, ayuha nga akong sakit. So isulti unsa nga sakit. Lord, hatagi ko kusog nining adlaw aron makasugakod ko sa mga trabaho nga akong buhaton nining adlaw. Lord, bendisyon ni o proteksyon ni ko kauban sa akong mga mahal sa kinabuhi. Ang specific nga to nga mga pag-ampo, specific prayer leads to specific miracles. Kung klaro unsa man ang atong spesipiko, ang atong ipangayo nga tabang sa Ginoo, spesipiko pod ang iyahang ihatag ng mga milagro sa atong kinabuhi ug iyang ipahitabo ang atong mga gipangayo. Ikaupat nga punto, katapusan nga punto mga igsoon. Ningon na Ginoo sa mga buta, sa diyan ningon ng buta nga, Lord, gusto ko makakita. Kung niginan siya sa Ginoo, makakita ka. Tungod sa imong pagtuo, naayo ka. Nagpasabot nga ang pagtuo di ay makaabli sa pultahan sa kaayuhan. Faith unlocks the doors of healing. Dili kinahanglan nga perfect ang atong kinabuhi mga igsoon. Dili kinahanglan nga limpyo tanan ang atong kasing-kasing kung muduol ta sa Ginoo. Ang atong gikinahanglan una sa tanan ug labaw sa tanan mao ang pagtuo nga bisan kita nga miduol kaniya nga mga buak ang kasing-kasing, simple nga pagtuo, gamay nga pagtuo, apan sa gihapon ng Ginoo mutubag kanila nga nagasalig kaniya. God will always respond to those who trust in Him. Ug mo ni ang kamatuoran, ug nga kinahanglan nato ni nga katunan kay applicable kaayo kini sa ato nga kinabuhi. So matagadlaw ang atong application ani sa atong nakatunan sa Ebanghelyo nga matagadlaw mag-ampo ta nga maisugon. Pray boldly. Ayaw kaulaw sa imong panginahanglan, dangop ngadto sa Ginoo. Say it to God directly. Let Him know the desires of your heart. Kaduha, don't let negative voices step on your faith and stop you and silence your faith. Kung dunay mo discourage nimo nining adlaw, ayaw buhii ang imong paglaom. Jesus hears beyond the noise. Nakabati siya labaw sa mga kasikas ug kasama. Ikatulo, be specific sa imong pag-ampo. Isulti sa Ginoo unsa gyud tinuod nimo nga gipangayo. And ikaupat, appreciate small healings and improvements. Usahay dili complete ang milagro nga ihatag dayon sa Ginoo. Pero bisan unsa man kagamay kanang progress nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi, milagro gihapon na. Ug angay nato na nga i-appreciate, angay nato nga pasalamatan ang Ginoo. Ug ikalima, follow Jesus after the blessing. Humanta nga makadawat sa iyang mga milagro, humanta makadawat sa iyang mga panalangin. Kinahanglan sama sa buta, musunod usab kita kang Hesus. Di lang ta taman sa pagpasalamat, maningkamot kita mga igsoon nga mupadayon sa pag-uban sa Ginoo, mupadayon sa pagtuman sa iyang kabubuton diha sa atong kinabuhi. Challenge na to nining adlaw. Siguro nindot nga you take 3 minutes before work or school ug magampo sa simple nga prayer sa maong buta. Ningon din yung maong buta, Jesus anak ni David, kaluy in taon ko. Siguro bisag natay simple nga prayer mi unta, Lord Jesus, have mercy on me. Ginoong Jesus, kaluy in taon ako.
then isulti niya unsa ang imong specific nga panginahanglan ni ana nga adlaw. Lord, nining adlaw nakoy anak nga nasakit. Ayuha in taon siya. Ngana, no? Lord, nining adlaw do nakoy bayronon, kinahanglan ko og salapi. Tagai ko og kapaingnan. So yan na, mga specific kayo. Lord, ni biyahe ang akong kapikas, ampingi siya, proteksyon ni siya nining adlaw. Be specific sa imuhang mga pangayoon ngadto sa Ginoo. Pamalandong. Para nimo igsuon unsa man ang usa ka butang nga gusto nimong ayuhon, usbon o bag-uhon sa Ginoo niining adlaw. Naa ba? Unsa man kanang butanga nga gusto mo niyang ayuhon, usbon o bag-uhon. So dinhi nahuman ang atong mubo nga pamalandong, lamdag sa buntag, unta kini nakahatag yun og kahayag sa atong mga hunahuna o kasing-kasing. Tapuson nato kini sa usa ka closing prayer. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, sama sa buta nga miduol kanimo karon, siya nakakita tungod kay mituo siya kanimo. Kami usab karon Ginoo nangayo og kusog, kaalam, kalinaw ug panalangin. Ayuha ang among mga pagkabuta. Ayuha ang among mga kasing-kasing. Ayuha ang among pamilya. Ayuha ang among mga kasakit. Hatagi kami gahom, kusog nga makasunod kanimo bisan asa kami dadto niining adlaw. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsuonan, dagan kayong salamat sa inyong pagpaminaw, pagsunod niining adlaw. Hinaot nga ang pulong sa Ginoo maghatag kana tutanan ug kahayag sa atong pagbugtaw sa atong mga gimbuhaton niining adlaw. Dili kita malimot bisan unsa ang atong giatubang, ang Ginoong Hesus kanunay namati sa atong mga pagtuwaw. Magkita-kita ta sa sunod na sad nga episode sa Lamdag sa Buntag. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-share ug pag-comment diri sa comment section, ug malipay sad ko nga inyong i-follow kining ato ang page ug ato ang profile sa YouTube, sa TikTok ug sa Facebook. Maayong buntag kaninyong tanan, daghang salamat ug God bless all of you.